Shit. Sa pag-alagad magapadayon sa atong paghalad magmalipayon kung dunay pagsulay pailog lang kanunay kay ang Dios magpanalangin sa panimalay. Lakang sa kadaogan, kuyog kang Kristo. Padayong matinod-anon sa iyang pulo. Ganghaan sa kalangitan, ako iyang i-welcome. Kay ang tanang buhat ko para kang Kristo. Sa mga panaw magmaigmaton sa mga pulong tanan makadiyos no likay ang garbo og tanang dautan kay ang paglikay maoy hinigiba. Lakang sa kadaogan, kuyog kang Kristo. Padayong matinod-anon sa iyang pulo. Ganghaan sa kalangitan, ako iyang i-welcome. Kay ang tanang buhat ko para kang Kristo. Kung dauton ka, ayaw paminawa, ipadayon lang pag kinabuhis Biblia. Kay ang nagmauswagon, dili pulong pabuhaton, kundi ang buhat maoy pasultihon. Lakang sa kadaogan, kuyog kang Kristo. Padayong matinod-anon sa iyang pulo. Ganghaan sa kalangitan, ako iyang sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundili sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Tanan, butang may katapusan. Mayo nga gabi, mayo nga pagpakig-uban na usab sa ato ang programa. Uban sa ato ang mga pinalanggang mga listeners. Ikan sa nagalay mga sitio, barangay, sakop sa lungsod sa Malabuyok, Cebu. Labi na gyud sa ato ang mga kaigsunan nga nagsubaybay no sa ato ang programa pinaagi sa atong FM station 101.3. Sa atong pagsugod ato ning ablihan sugdan sa mga pagdaig pagpasalamat sa Ginoo. Iya kitang gipanalaginan, iya kitang gigunitan, ug iya kitang gibantayan ug gilig-on ug gidasig sa pagpadayon sa pag-andam sa iyang pagbalik. Mag-ampo ta. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, salamat Amahan sa kadaugan, sa kalampusan, salamat Ginoo sa imong pag-atiman, sa imong pagpanalipod, sa imong pagdasig, paglig-on sa among kinabuhi, sa imong pagpahinumdom sa mga pulong nga gikinahanglan namong i-apply og
kinahanglan na mong buhaton, kinahanglan na mong maikinabuhi. Amahan, salamat sa imuhang pag-atiman sa imong makatawhan ug pagtubag sa among mga hangyo ug paghatag sa among gipangayo. Ilabi na o Dios sa ako mga kaigsunan nga nakaron sa nagalaing mga lugar, nagalaing mga nasod. Bisan pa sa ilahang mga panginhanglanon, padayon mo sila nga gi-suplayan. Padayon ka o Dios nga nagpatalinghog sa among pagtuaw. Ug padayon ka o Dios nga naghatag Ginoo o pagtagad sa mga panginhanglanon. Ilabi na o Dios sa ako mga kaigsunan nga naakaron sa mga kalisdanan. And thank you Lord sa imuhang pagigawas kanila gikan sa kalisod, ug salamat sa imong pagpanalangin kanila. Dalaygon ka nga Dios nga magpanalangin na usab ka sa amo ang panag-uban karon, nga diin ang imong mga pulong amo na usab nga masabtan ug amo na usab nga makinabuhi sa amo ang pagpaabot sa imong pagbalik. Dalaygon ka nga Dios nga magilagaran akong ipasidunggan, amo ang ipasidunggan inintag na padayon ka mamuhat sa among kinabuhi, among isalig, among itugyan kanimo ang amo ang panag-uban. Ikaw Dios magabless ka namo sa pangalan ni Jesus. Amen og amen. Maayong gabi, welcome sa to nga programa nga ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi, may pagpaminaw sa tanan nga nakasunod na. Si Fritz Fall Romano, mayong gabi, watching live from Mabinay, Negros Oriental. Kumusta mo dias Mabinay, Brad Fritz? O si Dante de la Torre, mayong gabi ninyo diha, Brad Dante. Ato igsoon dool ra dire sa ato ang nahimutangan, no? Maayong gabi ni Glory Fortuna Donaire. Maayong gabi pastor og sa tanang dalaygon. Ang Dios naga-live na pud ka. Wala ko ka-live yon mga kaigsonan, pila ka adlaw tungod kay akong human-human ang ako ang mga gipang record, pero maulagin ang mga igsoon kana bitaw naay mga kanta nga dili pagyod kikinahanglan mapagawas kay kikinahanglan gyud akong tutukan, kinahanglan gyud ako nga kana bitaw nga mahalad ngadto sa Ginoo. Importante gyud nga mahalad sa Ginoo ang mga awit nga iyang gihatag sa ato ang programang pulong mo kinabuhi ko. Doon ako yung mga kantang gipanggama alamang maglisod ko og human tungod sa ako ang balikon na napoy musod nga laing timing, laing nga sonata mo na nga ako ra gyud ning gihalad, ako ra gyud ning gipangayo sa Ginoo, kuning gitugyan sa Ginoo nga ngadto mahuman ra gyud ning uban nga mga kanta. Maayong gabi ni Lilik Gripo, maayong gabi ni Mirian Lisa, maayong gabi si Ariel Stinder Solidad. Oy Ariel, maayong gabi. Pastor, musta naman mo pastor? Nalimot na ka nako. Pastor, kauban ta sa una sa kapastor Paragoya igsuon mi ni Junri Solidad. Dili ko malimot sa mga Solidad family. Kay diha ko na train, diha po ko nagsugod pagbansay diha sa simbahan nga gibilin, no, gisakripisyohan ni Pastor Paragoya. Usa ka oras yun ang lakaw gikan sa mong balay paingon diha sa Barangay Santo Niño. Unya before mo adto si Paragoya, Pastor Paragoya diha sa Barangay Santo Niño, mohapit yun to sa among balay kay hapiton man ko niya usahay ako may muduyog adto sa atong service sa una. Muna nga usahay ako'y muwali, ako'y mo share sa pulong sa Ginoo. Muna nga diha ko nagbansay, diha ko na gitrain pag-ayo pod sa Ginoo, diha nagsugod ang akong kinabuhi diha sa paglakaw sa mensahe sa Ginoo. Og dili ko malimot sa mga Solidad family. Maayong gabi ninyo diha Ariel Stinder Solidad ato igsuon diha sa Barangay Santo Niño. Maayong gabi, may pakiguban. Ako nagampo nga makita-kita makita-kita ra gyud ta, no, sa malabot nga mga adlaw samtang ihatag pa gyud sa Ginoo ang pagpangandam sa ato ang kaugalingon diha sa iyang pagbalik. Dalaygon ang Dios, magapanalangin kaninyo diha. Maayong gabi, may pakiguban ni Pastor Arnel Raidan. Maayong gabi ni mo diha Pastor Arnel, no? Kumusta mo diha?
Maayong gabi, may pagpaminaw ni Numilin Alpuerto Katakutan. Maayong pagpaminaw ni Mariluna Sigira. Maayong pagpaminaw ni Eliros Ostos Dapatilia, no? Dapitilia watching Agusan del Sur. Si Maiti Madagat, maayong gabi sis. Maayong gabi, maayong pagpaminaw, no, sa mga silent listener, labi na sa ato ang igsuon diha sa Manila. Maayong gabi, maayong pagpaminaw. Dalaygon ang Dios magpanalangin kaninyong tanan diha, no? Sige. Maayong pagpaminaw, maayong pakiguban, no, sa Kang Florita di Guzman. Maayong gabi, pastor. Salamat sa Ginoo kay naka-timing ko, pastor. Dalaygon ang atong Ginoo sa walay katapusan. Wala gyud ko ka-live mga kaigsonan sa pila ka mga adlaw. Kaganina mag-live pag gyud unta ko nya naa magyud koy mga kanta pag gyud nga gipamalandongan. Akong gihalad ngadto sa Ginoo. Mahinungdan nga wala ko ka live pipila ka mga panahon o pila ka mga adlaw. Og akong tutukan ang ubang paghimo sa mga kanta sa pagkakaroon mga kaigsonan. Murag balot-balot siguro ang mahitabo sa ato ang live ang pulong mo kinabuhi ko. Og nagtinguha gid ko nga mahatod ang mga mensahe. Gani ang mga mensahe nga ato karong hisgutan, mga kaigsonan naghisgot ni sa kana bitaw nga kinabuhi nato sa pag-alagad nato sa Ginoo. Ang kinabuhi nato sa pag-alagad sa Ginoo mga kaigsonan, dili gyud nato na malikayan kana bitawng dunay mga panahon nga kana bitawng maluya ka, madasig ka. Doon na po'y mga panahon mga igsoon nga doon ay mga panahon nga samtang naakay kana bitawng kamingaw panahon de isa na mga kaigsunan nga kanang mubisita ang Dios, mupahinomdom ang Dios, makigsulti ang Dios. Unya dagahan nga mga mensahe nga gihatag sa Ginoo. Usa sa mga mensahe nga ato karong hisgutan, naghisgot ni mga igsoon sa kana bitawng pangutana mahitungod sa kahimtang nato sa kalibutan. Ang kahimtang nato sa kalibutan mga kaigsonan, kung atong tan-awon ang tagsa-tagsa nato ka kinabuhi, kanunay tang naningkamot. Matag-usa nato naningkamot. Naningkamot kung atong tan-awon ang pulong paningkamot, dunay duha ka mensahe nga gikinahanglan natong masabdan mahitungod aning pulong paningkamot. Paningkamot para makakwarta o paningkamot para makapangandam sa kinabuhi gyud sa tao mga kaigsonan. Kung imong tan-awon ang palibot, ang sitwasyon kahimtang nato sa matag kana bitang matag panahon, ilabi na mga kaigsonan sa atong panahon karon nga matag karon og unya daghan na kaayong panginahanglanon, daghan na kaayong mabahin-bahinan sa imuha nga income. Kung imong tan-awon mga kaigsonan ang kahimtang sa Kristohanon karon, ihanay paningkamot dili sa pagpangandam kundi sa mga butang sa kalibutan. Dili lang sa mga butang kundi iniining pulong sa lapi. Daghan kaayo nga mga tao mga kaigsonan nga maoy ato karong kanabitang tan-awon panaminan kung wala bata mahisama nila. Kanunay batang nagpabilin nga nagpaningkamot diha sa pag-alagad sa Ginoo, or naningkamot bata nga mahisama gyud sa tikang sa atong Ginoo, sa kahimtang sa atong Ginoo. Kay kung atong tan-awon mga kaigsonan sa ato ang pagpuyos kalibutan, duha ra gyud ang pwede nga
kana bitang makita nato sa kinabuhi sa tao kung asa siya naningkamot. Naningkamot sa pag-alagad sa Dios o naningkamot sa pag-alagad sa iyang kaugalingon. Kung naningkamot ang usa ka tawo sa pag-alagad sa Dios, ang Dios mo'y mo supply, ang Dios mo'y mo tagbo, ang Dios mo'y mo atiman, ang Dios mo'y mo supply sa tanan. Pero atong hinumduman, ang pamaagi sa pag-supply sa Ginoo nagdepende og nag-agad sa iyang mga pamaagi. Kung ang usa ka tawo hingpit nga mosunod sa iyang mga pamaagi, magkinabuhi sa iyang mga mensahe, makasinati gyud sa pag-supply sa Dios. Ang tawo nga naningkamot mga kaigsunan alang sa iyang kaugalingon, mahitabo mga kaigsunan nga atong masabtan nga wala siya'y pagsalig or kulang ang iyang pagsalig ngadto sa Ginoo. Like example mga kaigsunan, ako ning ipahisiun na bitaw kanang panahon bitaw sa ato karong sitwasyon nga moingon ko nga nagsugod na ang mga gastuhanan, gasto dito, gasto dire, bisag asa gasto. Ang tanang tao mga kaigsuonan nakatutok ana kasagaran. Ikaw, ako, kitang tanan nakatutok. Lamang sa atong pagtutok ana nga mga butanga, kinahanglan kanunay natong gipabili ng ato ang kaugalingon diha sa pamaagi sa Ginoo. Ang tao nga nagpabilin kanunay diha sa pamaagi sa Ginoo, naasay time sa pagampo, naasay time sa pagigsulti sa Ginoo, natay time mga kaigsunan sa pagpangutana, pagpangonsulta sa atong Dios mga kaigsunan. Sa tanang panahon naasay mga pagampo. Ug ang tao mga igsuon nga naa kanunay ang pagampo ngadto sa Ginoo, siya nga tao nga wala sa ilahing gisaligan kundi ang Dios. Kay nani man gud ang sitwasyon mga kaigsunan, kung ikaw ug ako mainampuon ta kanunay, maunay nagpakita, maunay pagsabot mga kaigsunan nga wala kay laing gisaligan kundi ang Dios. Wala kay laing kana bitang giagad. Agad ka kanunay sa Dios. Oy nindot kaayo mga kaigsuonan kung ang usa ka tawo nga nagtuo niining atong panahon karon naningkamot siya sa pagigsulti sa Dios. Kay kung naningkamot ang tao sa pagigsulti sa Ginoo mga kaigsuonan, siya nga tao atimanon, siya nga tao amumahon pag-ayos Ginoo. Nya atong hinumduman kung ang Dios mo'y mag-amuma, package na ang tanan, na ang kalipay, na ang kalinaw, na ang katagbawan, relax ang kinabuhi, relax ang pagpuyo, relax ang tanan. Makatarong siya sa pagtrabaho, sa iyahang buluhaton, sa pag-alagad ngadto sa Ginoo. Ang ato karon nga hisgutan mga kaigsunan, hisgot ta sa sulat ni Apostol Santiago diha sa kapitulo 1. Ako sa ning ilisan og sunata mga kaigsunan para diretso na nga to ang paghisgot niini. Ato ning ilisan mga kaigsunan no og sunata. Ato ning butangag instrumental para dili pod ka itamingaw no, instrumental. Okay, kanilang. Kani nga sunataha, taga nato live ani. Moingon dayon ang Facebook nga oy violation na sad. Okay. Sige. Atong ablihan mga kaigsunan ang Santiago. Kining sulat ni Santiago mga kaigsunan, kung naa kay Biblia nga di papel diha, sulat na siya sa alagad sa Ginoo nga gihatagan sa mensahe sa Dios. Og kining maong libro naka-address ni sa tanang mga Kristohanon.
naka-address ni sa tanan nga mga magtotoo, mga sumusunod ni Jesus. Buti pasabot kining mga mensahe ni Apostol Santiago alang ni natong mga magtotoo. Alang ni nimo, alang ni nako, alang natong tanan. Diha sa Santiago Kapitulo 1, versikulo 25 mga igsoon nag-ingon dinhi, apan ang tao nga magsusi pag-ayo sa hingpit nga kasuguan nga naghatag og kagawasan sa mga tao og magpadayon sa pagtamod niini, panalanginan sa Dios ang iyahang buhaton. Kay dili man siya kutubra diha sa pagpamati. Oy, nindot kayo kini mao mensahe mga kaigsoona na ay lahom nga mensahe nga kinahanglan natong utingkayon sa ato ang kinabuhi karon. Kung ang ato ang pagpangayo sa Dios nga ikaw ug ako or ikaw panalanginan, ikaw suplayan, ikaw amumahon, haom ba sa sitwasyon nga imong gipakita sa Dios? So akong balikon sa pagbasa unya, pamalandungi ang mensahe nga akong litukon samtang nagbasa ko niining mao mensahe. Santiago Kapitulo 1 versikulo 22. Samtang magpadayon ko sa pagbasa niini, hinahinay pag-abli ang imuhang hunahuna, ang imong kasing-kasing. Sa unsang pamaagi, ayaw pa disturbo. Ayaw paghunahunag lain, ayaw paghunahunag kung unsay imong problema diha. Ang pag-abli sa imong hunahunag kasing-kasing alang sa mga mensahe sa Dios, mao ang paghatag niini og pagpamalandong niini. Santiago Kapitulo 1 versikulo 25. Apan ang tao nga magsusi pag-ayo sa hingpit nga kasuguan nga naghatag og kagawasan sa mga tao og magpadayon sa pagtamod niini, panalanginan sa Dios ang iyahang buhaton, kay dili man siya kutobra diha sa pagpamati. So ang pinakasentro dinhi mga kaigsunan kining word panalangin. Kinsa gayod ang panalanginan sa Dios? Unya kung maingon tang kinsa, usa kini kapulong nga naghatag kanato og pangutana. Nga motubag, pwede ikaw, pwede ako, pwede sila. Og kung kinsa man ang pwede, wala itago ang pamaagi. Oy, nindot kaayo mga kaigsunan ang mensahe sa Ginoo nga wala itago ang pamaagi kung panalitan pwede ka nga panalanginan sa Dios. Ang pagkapuydi nimo wala na itago sa Ginoo ang pamaagi. Naa ang mga kanabitang mga mensahe nga magpamatuod nga maghatag nimo kasiguruhan og ebidensya nga ikaw takos angayan a panalanginan. Mura ba og kanang dili na mistil pa nimong ipa kanang maningil ba? Dili na tamistil pang maningil sa Ginoo. Nga Lord, di ba nagsaad kang panalanginan ko? Di ba Lord, nagsaad ka nga pauswagon ko? Di ba Lord nga nagsaad man ka nga dili ko nimo biyaan, dili ko nimo talikdan, dili ko nimo pasagdan ni talikdan kalimtat daw sa mga ilong tuapos. Sama sa mga ilong tuapos. Dunay mga mensahe nga gikinahanglan natong tan-awon kung ato pa ba kini nga nabuhat, ato pa ba kini diha pa bata na busy, kumbaga atong hinumduman kaning mao mensahe dili ni para lang nako, kundi para natong tanan. Kay nagtuo ko nga dili lang ako ang magtotoo, kundi kitang tanan nga nakig-uban sa programang Pulong Mo Kinabuhi ko o sa mga tao nga imong shira niini. Mga igsuon, ang tao nga panalanginan gyud sa Dios. Kay ang pangutana mga kaigsunan, kinsa gayod ang panalanginan sa Ginoo? Ang tao nga panalanginan gayod sa Ginoo, una kanang naa diha sa versikulo 25. Apan ang tao nga magsusi pag-ayo sa hingpit nga kasuguan. Kanang pulo nga apan ang tao nga
susi pag-ayo, kanang pulong pag-ayo. Sayon kay na siyang sabton, dili na siya lisod nga kanang huna-unaon. Pertirag yung pagkasayona, nga naman, gituyo ni sa Ginoo nga masabtan, sayon nga masabtan ang iyang mensahe, kay hapit na ang iyang pagbalik. Dili gusto ang Dios mga kaigsunan nga inigbalik niya makit-an ka nga nabisis mga butang nga nagpakita nga wa ka panalangin ni. Kaya ang tao nga gipanalanginan dili naman mabisis mga butang. Akong balikon, ang tao nga gipanalanginan dili na siya mabisis sa mga butang. Dili na siya magukod, dili na siya magapas. Dili na niya makita ang iyang kaugalingon nga nahimo sang servant para sa butang. Di ba kitang mga tao sa kalibutan, ikaw ug ako, dili kita maoy mualagad sa butang. Kundili ang butang maoy kana bitang ang butang para sa tao. Dili ang tao para sa butang. Buti pa sabot, ang tao pwede siyang kana bitang mohimo og mga idea para ang usa ka butang maoy mo buhat, mulihok, mo trabaho para niya. Siguro nasabdan nimo na siya. Kanang mga tao nga gitagaan og gasa o pinasahig ka alam, daghan na kairon nga mga tao nga dili na sila maoy mohalo. Like example, maghimo og muhatag ko ninyo og kanang dugang paghulagway nga ang tao dili para sa butang, kundi ang mga butang para sa tao. Ang usa ka tawo maghimo og balay, pwede na dili na siya maoy mohalo, dili na siya mumix sa semento. Ang mga butang na mo'y gamito niya para ang semento mahalo. Dili na gani ang tao maoy muaswat sa semento, paingon sa second floor, sa third floor o pila pa kaandana. Ang butang na maoy mo aswat sa semento, maoy mo mix sa semento, tubig, semento, balas, graba ug uban pa nga gikanahanglan sa usa ka building nga gibuhat sa tao. Igo na lang mo operate ang tao sa butang. Inana ang tao nga gibless. Dili siya magkapuliki sa mga butang. Ang pangutana, mao ba ang nahitabo sa imong kinabuhi? Or nahimo kang servant sa butang? Ang kusog nahalad nimo, giandam nimo tungod sa trabaho, para sa negosyo. Kabalo ba mo mga kaigsunan? Ang usa ka tawo nga panalanginan sa Dios, dili na siya magkapuliki sa mga butang para mabuhay siya. Kundili ang mga butang na maoy mupatigayon para niya. Kay ang iyahang kinabuhi, ang iyang kusog, ang iyang panahon, nahalad or mahalad man niya ngadto sa Ginoo. Mao ba nay nahitabo sa imong kinabuhi? Dapat maunay mahitabo sa atong kinabuhi. Nga dili ta maoy mualagad sa mga butang. Kundili ang mga butang maoy mo lihok para nato. Pero dunay mga pamaagi aron mahitabo ni sa imong kinabuhi nga moabot ang pulong panalangin sa imong kinabuhi. Una, kanang giingon lagi sa mensahe apan
ang tao kanang word apan nagpakita na mga kaigsunan nga doon na lagi mga tao nga gibless Lord, gibless gyud ni Lord. Doon ay mga tao nga gibless gyud ni Lord. Nya kabalo ba mo kanang mga tao nga gibless ni Lord? Maunay kasagarang gipunggit, kasagarang gibato. Pero damor silang gibato, damor sila nga wala magtagad sa mga nagbato. Damor silang gisaway. Kay sa kalibutan mga igsuon karong panahon na ang duha ra gyud ka tawo ang kana bitawng moingon ko nga pwede nga maunay iyang kahimtang. Pwede po na nga maunay imong kahimtang. Pwede nga ikaw mo'y gisaway. Pwede po ikaw maoy ni saway. Daghan nga karon mga kaigsuonan sa atong panahon nga nagpakita nga sila mo'y maayo kay niya. Siya maoy maayo kay niya. Siya mo insakto kay niya. Mura magnawa. Yung kalit okay, connection lang. Puno sa pasasalamat, Jesus, pagkamaayo mo. Ba kung kasing-kasing iayo mo, ikalimtan mo pa ang tanan. Check. Kung kapakyasan, iatiman mo pa. Okay, no? Sige. Connection lang na kuan siya kanang natandog. Pagkipadayon ta mga kaigsunan. Daghan karon nga mga tawo nga kaigsunan nga magpakita nga maayo siya kaysa uban, insakto siya kaysa uban. Pero ang uban nga ihang gipakita nga mas maayo siya or mas insakto siya, ang kahimtang sa uban, doon na po'y duha ka moingon tang kahimtang ang uban. Doon na po'y uban nga gipakit ang maayo, gipakitaan kumbaga gipaubos or gipataas. Pero inani ni siya sa akong pagpamalandong sa mga mensahe sa kahimtang sa tao, tubangan sa Ginoo, inani ni. Ang gitanaw sa Ginoo, ang gisusi sa Ginoo, ang ato ang nahimo, ang atong nabuhat, dili ang atong depensa, dili ang pulong, dili ang gisulti, dili ang gilitok, kundili ang atong nabuhat, ang atong nahimo. Ang akong nakita mga kaigsunan, ang gitanaw sa Ginoo, kining atong gibuhat, ang atong gihimo. Kanang giingon diha sa ni Apostol Santiago bitaw, ingon siya dinhi, apan ang tao nga magsusi pag-ayo sa hingpit nga kasuguan nga naghatag og kagawasan sa mga tao og magpadayon sa pagtamod niini. Ang kasuguan diha mga kaigsunan, kasuguan nga naghisgot og kagawasan. Kagawasan gikan sa sala. Kagawasan gikan sa bakak, limbong, sayop. Kagawasan gikan sa sayop nga mga teaching. Kagawasan gikan sa sayop nga mga propesiya. Kung diha ta
nabisi, diha ta naningkamot. Ang pulong manggod nagsusi pag-ayo, dili ni siya usa ka pulo nga mabuhat nimo sa usa lang ka panahon. Bantayin ni siya. Apan ang tao nga magsusi pag-ayo sa hingpit nga kasuguan, ang pulong pagsusi pag-ayo, dili ni siya mahitabo sa usa lang ka panahon, usa lang ka adlaw, usa lang ka semana, usa lang ka bulan, o usa ka tuig, kundili kining pagsusi pag-ayo sa hingpit nga kasuguan, mahitabo ni samtang buhi ka. Samtang buhi pa ka. Buhi ka karon, buhi ka ugma, dapat na akaani. Dapat nga nakit-an ta sa Dios mga kaigsuonan nga naa kanunay ang pakigsusi. Nganong kinahanglan man ta mga kaigsuonan nga naa kanunay ang pagpakigsayod sa mga mensahe sa kasuguan nga maghatag kagawasan. Kaysa matag adlaw sa matag panahon mga kaigsuonan, makadungog kag mga mensahe diha sa imong kaugalingon. Diha pa lang sa imuhang cellphone, diha sa imuhang palibot, diha sa imuhang pamilya, doon na may mga mensahe nga imong madunggan. Mensahe mahitungod sa pagpanarbaho, mahitungod sa pagpuyo, mahitungod sa tanang. Sa dihang naiabot ni sa imong kinabuhi, ang gikinahanglan nga imong masabtan, nga gikinahanglan nga maunay makit-an sa Dios sa imong kinabuhi karon, mao ni makit-an pa ba ka niya or makit-an pa bata niya nga kanunay tang nagkapuliki, kanunay tang naningkamot, kanunay tang nagpakabana sa mga kasuguan mahitungod sa kagawasan. Kagawasan gikan sa mga pagtulunan nga dili makapahimaya sa Dios. Mga pagtulunan o mga doktrina nga giluto na sa tao. Doktrina mahitungod sa kaluwasan, doktrina mahitungod sa Dios, doktrina mahitungod ni Jesus, doktrina mahitungod sa balang espiritu. Kay karong panahon na haskan daghana na nga nagdiscuss ni ining mga butanga. Tungod sa kadaghan, wala na magkidamao. Ang pangutana, nabantayan ba nimo ni? Diha ba ka nagpakabana? Nagpakabana ba ka mahitungod sa kasuguan nga maghatag sa tao o kagawasan? Unya ingon dinhi nga og nagpadayon sa pagtamod. Ang pulong nagpadayon sa pagtamod, mibarug siya sa mga kasuguan o mga lagda o mga patakaran, mga pagtulunan nga gikan gyud sa Dios. Dinhi giklaro mga kaigsonan, kung ang usa ka tawo padayon nga nangayo og panalangin ni Lord, dapat padayon usab ka nga nagpakisusi og nagtamod sa kasuguan nga naghatag kagawasan. Naghatag kagawasan gikan sa sala, naghatag kagawasan mga kaigsunan. Ang naghatag ra gyud og kagawasan mga kaigsunan kabalo ba mo unsa? Ang pulong ra gyud sa Dios og ang pulong sa Dios makaplagan lamang nato sa Biblia. Pero tungod sa kana bitawng daghan kayo mga tao nga kampante ng kayo sa ilahang pagtuo, kana bang tungod sa ilahang ka-idol sa ilahang pagtuo or kaugalingon nga panabot, dili na sila able sa ubang mga mensahe nga kinahanglan sa ilahang pagpuyo. Kay daghan mga igsuon nga mga tao nga nagpabilin sa doktrina pero wala na di ay gitudlo sa Biblia. Dili na di ay mao ang gipasabot sa Biblia.
nganong nahitabo man na nila tungod kay wala na sila magpakabana, wala na sila magpakisusi. O inindot kayo mga kaigsunan ang mensahe sa Ginoo. Ikaw ug ako nga nakit-an niya nga nangayo og panalangin. Para moabot ang panalangin sa atong kinabuhi karon ug sa unahan, ayaw halad ang imong kaugalingon ang tanan nga naa nimo sa mga butang. Kumbaga, ayaw ibisi ang imong kaugalingon sa mga butang. Kay ang mahitabo manggod, ang mga butang maoy nakabenepisyo sa imong kaugalingon, sa imong kusog, sa imong maayong panglawas. Ang butang maoy nagdawat murag trabahante kas butang. Nga kung imong tan-awon, ang mga butang kaya nang ipakapin. Ang Dios maoy mulihok aron ang butang muabot sa imuhang kaugalingon, ipakapin. Unay giingon ni Hesus nga unaha ra gyud ang paghari sa Dios. Unaha ra gyud ang mga teaching ni Jesus, mga pagtulunan, mga mensahe sa Dios. Ikinabuhi. Kumbaga i-priority. Niya siguro ra gyud nga maikinabuhi ang kabuton sa Dios. Ang pulong maikinabuhi naghisgot ni nga kana bitaw nasabta nimo pag-ayo. Kay kung nasabta ni nato pag-ayo kanang nakasiguro ta nga maug ni ang kabuton sa Dios, i-bless gyud ta. Matud pa ni Ginoong Hesus nga ang tanang mga butang idugang ra na niya. Buti pasabot ang mga butang nga naa nimo nga dili na nimo kana bitawng dili na nimo kayang i-manage, ang mga butang pwede ni po nimong gamiton para ang mga butang mauna po'y may mo manage. Like example bitaw, sa una, haskang kana bitawng kawat kay oras. Sa una, magkahinomdom ko kawat kay oras. Mga bu sa una, perting pagkalagyo labi na gyud og mga kana bitawng ting-init, hulaw. Kay ubos sa amo ang balay na ay tubod dito na may tubod nga mohubas. Kung hulaw, mohubas na to ang mong tubod dool sa mong balay. Adto na mi mo kuan kanang mukabo sa laing bungtod. Mudulhog mi, muangat na sad. Mudulhog na sad, isa pa mi makakalos og tubig. Sukawat kay oras. Nya pag-apason mi, tagbuon pag yun migbunal kay usahay ang bata. Maibog mas mga nagduwa. Katong duwa nga patitit na isa moabot is tabay. Nya imbis mo uli, magsigi man og balik-balik kay na-enjoy lagi ng patitit. Apason migbunal. Pero karon, tungod sa butang nga gihatag ni Lord, ang tubig na moadto sa balay. Dili na ang tao mo'y moadto sa tubig sa tubod. Ang tubig nga sa tubod maunay moadto sa balay sa unsang paagi. Pinaagi sa butang, hose. Diba kabantay mo nga na mga balay nga wala na sila magkabo. Bisan sa mga bukid kakita mamog mga talagsa na kaayo nga mga bukid karon nga makakita kag mga bata nga magdalagalon, magsigig pakong-pakong. Maunay usa sa mga gusto sa Ginoo nga imoning makitaan. Sa una, nga wala pa moabot ang gidugang sa Dios sa imong kinabuhi. Magkalusta, perting lagyo
kabutag tubig pertig pag yung bugata. Pero karon ang butanga gikinahanglan nato gidugang ra ni Lord. Ang tubod na anas kusina. Like sa amo adiri mga kaigsunan, ang tubig ning saka na sa kusina. Wala pa'y bayad, free na tanan. So nahitabo mga kaigsunan nga ang butang mao'y may alagad nato. Igo na lang ta mao'y musalod. Dinglong aglit so hugas gapatungod lang sa pinggan. Ang pinggan gipatungod lang sa gripo. Grabe. Dili na pre sa una nga magkalos mga kaigsunan. So maunay gusto sa Ginoo nga imo nang makitaan. Lamang para masinatian nimo ang panalangin sa Dios. Atong ikinabuhi ang iyahang kasuguan. Nya daghan kayong kasuguan mga kaigsunan. Like example, ayaw paghukom. O kasuguan na siya. Ayaw kapag hukom aron ka dili hukman. Ayaw og sa atoa pa ng pinulungan mga kaigsunan pag hinampog. Atong hinumduman sa ato ang sitwasyon karon, doon ay duha ka klaseng tao. Nga posibilidad ikaw na, ako na. Posibilidad siya na, sila na. Una, tao nga sigig tan-aw og sayop sa uban. Oy, kanang sigig tan-aw sayop sa uban. Imbis magkapuliki sa pagpakabana sa mga mensahe sa Dios, ang sayop sa uban, mao'y sigig ning gisgutan. Inana ba nga klase ang imong kasing-kasing? Kana ra bang tao nga sigig lantaw sa sayop sa uban nga feel niya nga sakto siya, feel niya nga maayo siya, feel nga bright kay siya? Tao na mga kaigsunan nga kana bitaw wala magpakabana or wala magpakapuliki sa hingpit nga kasuguan. Ikaduha, tao nga gisaway, gisultihan, gipanaway apan nagpadayon gihapon sa pagbuhat ug maayo. I hope sa ako ang pakigsulti ninyo, nasabdan og nakita ninyo ang duha ka kinaiya o kahimtang sa tao. Nga sa ko nang gikaingon posibilidad nga ikaw na, ako na, pero dili ayaw tuguti nga muingon ka sa imong kaugalingon nga murag siya na Pastor Gideon, dili na ako. Murag naigo siya. Hinumdumi pag naminaw gani kag mensahe para na nimo. Busa ayaw hisguti ang laing tao. Hisguti ang imong kaugalingon karon. Kung asa ka sa duha ka klase nga tao, kanang tao nga sige og tan-aw og sayop sa uban, kana ra bang sigig tan-aw sa sayop sa uban, feeling nga maayo kay siya para ni Lord. Or tao nga siging gisaway, siging gisultihan, siging gipanaway, siging gilibak, siging gidaot, pero nagpadayon gihapon sa pagbuhat og maayo. Mangutana ko, sa duha ka klase nga tao, kinsa kaha ang panalanginan sa Ginoo? Ang tao nga sigig panaway, nga walay gibuhat, kasagaran ra ba sa mga tao nga sigig saway, sigig panaway, sigig himantay mga kaigsunan? Mga tao nga walay gibuhat. Kabalo ba mo? Ang tao nga daghan kay gibuhat, wala na'y panahon sa pagpanaway o paglibak. Kanang nabisi sa pagpangalagad sa Ginoo. Kasagaran ra ba sa tao mga kaigsunan, ang ilang gisaway katong mga tao nga gigamit pag-ayo ni Lord ug buta nga wala mabantay sa kadaghanan.
Ug mo na giingon sa ato karon nga panag-uban mga kaigsunan sa ako nang gikaingon. Kinsa kaha ang panalanginan sa Dios? Now atong hinumduman ang pagpanaway sayon. Pertir yung sayona ang pagpanaway. Pero ang pagbuhat lisod. Diha sa Mateo Kapitulo 7, Mateo Kapitulo 7, sa ako nang gikaingon, pertirag yung sayona ang pagpanaway. Musimba hala sigig tabi. Ipakita nila nga insakto sila, ipakita nila nga sila mo'y maayo. Nga wala sila makamatikod nga ang ilang gidaot, ang ilang gisaway, gikahimutan sa Dios. Nganong gikahimutan man sa Dios? Tungod kay sa giingon pa lang ni Santiago, ang tao nga nagsusi pag-ayo sa hingpit nga kasuguan ug usapya ng kasuguan kanang dili magsigig hukom. No? Panalanginan sa Ginoo. Sa Mateos Kapitulo 7 versikulo 3, nganong nakita mo man nimo ang puling sa imong isikataw apan wala ka magtagad sa troso diha sa imong mata. Ay daghang tao nga kusog kay mo saway. Kusog mo husga. Kusog mangita og sayop. Apan kung pangutanon wala siya'y gibuhat. Wala di siya'y nahimo diha sa trabaho sa Ginoo. Wala siya'y kumbaga wala siya'y gibuhat. Daghang mga tao nga kusog kayong mutudlo-tudlo pero walay tinudluan. Kusog kayo nga muhusga sa mga taong giuswag ni Lord, gigamit ni Lord. Pero ang naghusga, wala sila kabantay nga wala di sila makabuhat sa tao nga ilang giusgahan. Una-unaon ko nato like Noe, Moses, David, mismo si Jesus Christ. Si Noe, gisaway si Noe. Si Moses, gisaway sa ni Abiram, Datan. Gisaway siya. Daghan nga mga tao ni rebelde kang Moses. Imagine na ni ang tulo ka mga dagko nga mga leader si Datan, Abiram, kisa ni diha na sa numeros ako ning malimot jud ko aning tulo. Kini si Korah, Datan og Abiram. Nakaagni pag yun ni sila 250 ka mga inila nga mga pangulo sa mga Israelita. Imagine na inila nga mga pangulo ilang naagni nga maoy nagpanon aron pagrebelde, pagsaway nit ngadto kang Moses. Grabe ang sinawayay nila kang Moses. Pero wala sila makamatikod nga si Moses gi-bless ni Lord. Gigamit ni Lord. Like David, si David mga kaigsunan, grabing paglikay, grabe ang pagpailob. Nay mga panahon nga gitugya matod pa, gitugya na gyud ni ngadto kang David si Saul para mapatay ni David si Saul apan wala gyud buhati og dili maayo si Saul, wa gyud buhati ni David og dili maayo. Nindot kaayo mga kaigsunan, ani ni sa imong pagpangalagad bisan kapila ka libak ka nga ang kasagaran ra ba sa mga taong kusog mo libak murag sila'y sakto, dili kay mura feeling gyud nila sila'y sakto. Ilag yung pasabot, ilag yung panabot, ilahang feeling nga sila yung maayo, sila'y sakto. Ngano man, nabuta sila. Nabutaan sila sa sala nga na nila. Muna gingo, ang truso nga nag-alis sa ilang mata. Kabalo ba mo? Mauni realidad sa kahimtang sa tao. Og bantay, og ayaw tuguti, nga di nimo ni masabtan. Ang tinuod nga realidad sa kinabuhi sa tao. Ang tao nga magsaway, dili siya kabantay nga wala na di siya gibless. Wala di ay siya, di siya kabantay nga wala na di siya maglihok.
Wala na isay gibuhat. O mo ni kuyaw kayo. Ayaw tugutig yun sa imong kinabuhi nga wala kay gibuhat pero katong imong gisaway daghang gibuhat. Daghang nahimo. Daghang nahuman. Daghang nausab. Daghang nabag-o. Daghan ang nakakaton. Manang mo ingon ko ninyo, ayaw praktisi ang imong kaugalingon nga ang imuhang pulong mupakita nga maoy na kay gibuhat. Sa daling istorya, ayaw pabuhata ang imuhang pulong or ang pulong ayaw pabuhata, ayaw patrabahoa. Kundili, ang imong nahubuhat, ang imong nahimo, maoy pasultiha. Kasagaran na ba mga kaigsunan sa mga tao nga gisaway? Mao'y naglihok. Mao'y nagbuhat. Mao'y daghang nabuhat. Mao'y daghang nahimo. Maunay kasagaran yun. Actually, biblical siguro na mga kaigsunan kung imo ang tan-awon diha sa Nehemia. Nehemia mga kaigsunan. Kapitulo 6, versikulo, ako tan-awon kung naaba ni sa 2, gipatawag ako ni Sanballat. Okay, 3. Busa magsugog ako mga tao sa pagbalibad kanila, nga dili ako makaadto kay daghan akong buhat, ug dili ko buot nga usikan ko ang akong panahon aron lamang sa pagpakikita kanila. No? Samtang si Nehemia mga kaigsunan nagtukod og paril sa Jerusalem, mao man ni istorya gyud ani. Adunay mga taong nangatawa. Kung imo ni siyang ang laro sa pagpatay kang Nehemia. Naay mga tao nga nagplano og dautan, naay mga tao nga nagsaway kang Nehemia. Samtang si Nehemia nga grabe ka busy sa pagtukod og paril sa Jerusalem. Na mga tao nga, wala na, dili na matuno. Daghang kay mga tao nga, nanaway kang Nehemias. Daghang mga tao, mga kaigsunan nga nagdaot Nehemias. Apan si Nehemias, wala mo biya sa iyang buluhaton. Mao ni angay ni mong hinuktukan. Mao ni tinuod ba nga kahimtang. Naay mga tao nga sigig istorya. Adunay mga tao nga nagsigig og ampo. Samtang ang uban nagsigig panaway. Ang ubang tao nagsigig paningkamot. Mao ni kamatuoran ba? Ang uban nagsigig istorya. Pero adunay mga tao nagsigig ampo. Buti pasabot na ay mga tao nga sigig libak, sigig daot, pero ang ilahang gidaot, kanunay nakigsulti ni Lord. Og asa ka aning duha. Naiuban mga kaigsunan, lain na sad. Naiuban mga kaigsunan nga sigig panaway. Apan dunay mga tao, nagsigig paningkamot. Mao ni ang panahon ni Nehemias nga si Nehemias grabe siya kabisi sa buluhaton sa pagtukod og paril sa Jerusalem. Nya mga tao sigig pangatawa, sigig daot, sigig panaway. Pero si Nehemias nagpabilin, wala magtagad sa mga tao nga nagsaway kaniya. Lain pagyod nga duha ka kahimtang sa tao og pwede nga naa nimo ni magpili ka ana. Dunay mga tao nga nagsigig pangita og sayop. Pero dunay mga tao nga nagsigig serbisyo alang sa Ginoo. Asa man ka anang duha? Dili po na pwede nga sige kag serbisyo, sige po kag pangitag sayop. Wa ka magserbisyo ana. Kaya ang tinuod nga nagserbisyo mga kaigsunan sa gibasa nato kaganina, nagkapuliki naningkamot sa pagsusi sa hingpit nga kasuguan.
Ang tinuod mga kaigsunan sa usa ka adlaw sa akong kinabuhi, dili igo. Sa mga buluhaton, diri pa lang sa studio. Dili igo. Ang akong kusog. Gingnan ko sa akong asawa, pahaway sa, relax lang. Nya inom daghang tubig. Kanang muhimo kag usa ka kanta, nakigsulti ka ni Lord, naghalad ka ana ni Lord. Dili na pwede malamo-lamo kay para na sa Ginoo ug iya na sa Ginoo. Nya atong hinumduman sa tinuod nga kahimtang sa tao kung asa taan ang duha, timan ang Dios wala mutan-aw sa mga nanaway. Ang gitutukan sa Dios katong tao nga tinud-anay nga nagpadayon nga nag-alagad kaniya. Kato bitang pulong nagpadayon sa pag-alagad, mga tao man na nga dunay gibuhat. Moingon ko ba nga, haom kayo ni nga kantaha gyapon kadtong nagmauswagon. Ako ning idasig yun ninyo kaning pulong nga nagmauswagon. Ako yun ning gidasig ninyong tanan. Ako pag yun ning gihanay mga kaigsunan nga ako ning mag video samtang naami sa bukid sa Malabuyok. Magapadayon sa atong paghalad, magmalipayon kung dunay pagsulay, pailog lang kanonay, kay ang Dios magpanalangin sa panimalay. Lakang sa kadaogan, kuyog kang Kristo, padayong matinod-anon sa iyang pulo, gangaan sa kalangitan, ako iyang i-welcome, kay ang tanang buhat ko para kang Kristo. Nindot kay ni siya nga mensahe sa awit, kana bitang makit antas Ginoo nga tanan natong gibuhat para sa Dios, dili para nato. Kay kung para manggod sa atong kaugalingon, kanunay natong ipakamaayo ang atong kaugalingon kay sa uban. Kumbaga dipinsahan, panalipdan nato atong kaugalingon. Pero ang resulta, lack of blessing. Pero kung basic ka kanunay sa mga buluhaton nga gilagara nimo ang Dios, gipasidonggan nimo ang Dios. Bisag dili na nimo paningkamutan ang pag-uswag. Himuon sa Ginoo nga mouswag yun ka. Sa mga panaw magmaigmaton, Sa mga panaw magmaikmaton. Mahitabo ni sa kinabuhi nimo nga makabantay ka, kanang magmaigmaton ka kung naa kanunay ang pulong sa Dios imong kinabuhi. Mahitabo nga naa ang pulong sa Dios imong kinabuhi kung nagsusi ka pag-ayo. Mao nang giingon ni Santiago nga apan ang tao nga magsusi pag-ayo sa hingpit nga kasuguan nga naghatag og kagawasan, panalanginan sa Dios. Kay ang tao nga magsusi, sa ako nang gikaingon, dili na mahitabo sa usa lang ka adlaw, sa usa ka bulan, sa usa ka tuig. Kundili, samtang doon na pa kay gininhawa. Dapat sa imong kinabuhi, diha ka sa Biblia, diha ka sa mensahe sa Ginoo, nagkapuliki. sa mga pulong tanan maka Dios no. Nindot kayo ni mga kaigsunan sa tanan nimo mga panaw dapat magmaigmaton. Nya, tanan nimo mga pulong dapat makadiyos nun. Mao gyud ni akong gipangayo ni Lord. Nga taliwala sa mga kana bitawng nasinatian kaniadto nga hulga ay grabe oy.
Iko Lord, thank you. Nya hilak ra pud ko. Ligo na ko Lord. Kay nakaagi man gyud ko. Imagine na sa tanan akong sakripisyo, dali kayo nilang nalimtan. Sakripisyo kog Merkules, sakripisyo kog Sabado, unya sakripisyo kog Domingo. Dawat ra sila limpyo. Nalimtan nila ng tanan. Nagama silag dautan sa ilang hunahuna, nagama silag dautan sa ilang kasing-kasing nga mas gipakita nila nga mas maayo sila og dautan ko. Ko Lord, bugat kayo Lord. Pero kanang muhila ka ni Lord, tabangan na ka ni Lord. Likay ang garbo. Kanang likay ang garbo, ayaw ipakamayo mong kaugalingon nga tusuban. Una nga, likay ang garbo, og tanang dautan, kay ang paglikay mao'y nikipa. Lakang sa kadaogan, kuyog kang Kristo. O giingon ba nga, lakang sa kadaogan, kuyog kang Kristo. Kabalo pa ka nga, di ayaw niya kalimti mga kaisunan, ang tinuod nga tao nga, ni kuyog sa lakaw ni Jesus, tao nga mapaubsanon, tao nga mapailobon. Kanunay niyang makitaan nga naasay sakripisyo. Oy, pangutana, naa kay sakripisyo. Aron ang tao mabag-o, aron ang tao makakaton. Nanudlo ba ka? Or sige ra kag panaway sa mga tao nga nagtudlo. Sige ra kag panaway sa mga tao nga naghago pag-ayo nga nagtudlo. Oh, di ba no? I hope sa inyohang kinabuhi samtang naminaw mo niini, makita ninyo ang inyohang kaugalingon karon. Kung takos bang i-bless ni Lord, takos bang pauswagon sa Ginoo. Kaya ang Ginoo nakakita adlaw o gabi. Kinsa ang naghilak, kinsa ang nagkatawa, kinsa ang gibaybiay, kinsa ang nagbaybiay. Nakakita ang Dios, wala malilong ang tanan. Kinsa ang gipasakitan, kinsa ang nagpasakit. Kinsa ang wala lagi natago sa Ginoo. Nakakita siya sa imong sakripisyo. Nakakita siya sa imong pagkamatinud-anon. Nya ingon siya, dili og dili niya kalimtan. Kanang inyong nahimo, kanang inyong natabang, di na niya kalimtan. Hebreo Kapitulo 6. Ingon diha sa Hebreo Kapitulo 6 mga ngigsunan, mao gini akong gigunitan nga mga bersikulo. Hebreo Kapitulo 6 bersikulo 10, ang Dios makiangayon, dili siya malimot sa inyong nabuhat nga maayo. Sa inyong nabuhat o sa inyong paghigugma kaniya, nga inyong gipakita diha sa pagtabang, sa pagpadayon sa pagtabang sa inyong isiga Kristiyanon. Kana bitang tao nga imong tudluan sa insakto nga dalan, imong walihan sa insakto nga mensahe, mao na tinuod nga tao nga mingtabang gyud. Pero daghan kayro mga tao nga nagwali, uyon-uyonan ra ang mga tao kay hadlok mamahawa silang tao. Okay, wali ra ka brad bisag nag-inom, wali ra ka brad bisag nagbisyo. Ikaw, leader ka worship team bisag nangapit. Mao man ay mga prinsipyo sa mga taong walay giambag sa sakripisyo or wala mo kuyog sa tikang sa Dios. Kay ang tinuod nga tao nga mingkuyog sa tikang sa Dios sa lakaw o biyahe ni Jesus Christ. Katong mga taong misikripisyo sa pagtudlo og insakto mensahe. Mibadlong, misaway, mitudlo kung unsaon pag ginabuhing matarong. Panalanginan gyud nas Ginoo. Panalanginan gyud nas Ginoo. Ang Dios mga kaigsunan, pinaagi kang Pablo, mihatag siyag saad. Ang tao nga nagpadayon sa pagbuhat og maayo, muanig gyud na sa takdang panahon. Muanig gyud na. Tingali mga kaigsunan, ang nanaway, mao ang kusog sa imong kinabuhi.
Aka na bang ang daghang na, sa imong kinabuhi daghang nanaway karon. Pero bisan kung daghang nanaway, daghang naglibak sa imong kinabuhi, padayon sa pagbuhat sa hilom. Kay moabot ang adlaw nga ang Dios mismo ang musulti para nimo. Moingon ang Ginoo, nak, nakakita ko sa tanan nimong pag-antos. Has kang nindota mga kaigsonan. Ang Ginoo ba moingon ana nimo? Timan-i gyud na. Timan-i ni siya mga kaigsonan. Siguro sa imuhang pagkakristohanon daghan kang mga nakit-a na dunggan nga gisaway kapag ayaw moingon ingnon ka nga dili na maayong pagkapastor, dili na maayong pagkakuan. Ang ilang nakit-an ang mga sayop. Dali nilang natigom ang mga sayop. Grabe sila damang ko'y mga tao, grabe kusugang mo koleksyon og sayop. O niya, mangagdiday na silang mga tao nga puro ra gyud musulti pog sayop. Mura ba kung baga mupalig-on niya nga sakto lagi ang iyang gisulti sayop lagi. Dili lagi na maayo pastora, dili lagi kaayo na muna. Pero timan kung sa imong pagkakristohanon napuno ka karon og saway, akong tambag nimo, buhata ang pagpadayon sa hilom. Hilom lang, keep silent. Ayaw og panagang kay gipanalipdan ka ni Lord. Kay moabot ang adlaw nga ang Dios mismo ang musulti para nimo. Ingnon ka niya, nak, nakakita ko sa tanan nimong pag-antos. Nakakita ko sa imong pagpadayon. Bisan walay mi dapig nimo. Bisag walay ni suporta nimo. Nakita ko ang imong mga luha. Sakitago sa uban. Kana bitawng nakitaan kanila nga naghilak pero gipawalay bili. Ang Dios mo panalangin, dili ngadto sa tao nga sigig panaway. Ang Dios mo panalangin, dili ngadto sa mga tao nga sigig libak, sigig daot. Feeling sakto og feeling maayo kaysa uban. Kon dili timan ini, ang tao nga nagpadayon bisan samdan ang iyang kasing-kasing, nagpadayon sa pagdaig sa Dios. Bisan kon kapila bunuga ang iyang kasing-kasing, bisag kapila pasakiti, pero nagdaig gyapon sa Ginoo, nagpasalamat gyapon sa Ginoo, siya nga tao nga panalanginan sa Ginoo. Padayong matinod anon sa iyang pulo, gangaan sa kalangitan, ako iyang i-welcome. Kay ang tanang buhat ko para kang Kristo. Kung daoton ka, ayaw paminawa, ipadayon lang pag kinabuhis Biblia. Kay ang nagmauswagon, dili pulong pabuhaton, kundi ang buhat maoy pasultihon. Lakang sa kadaogan, kuyog ang Kristo. Padayong matinod anon sa iyang pulo, ganghaan sa kalangitan, ako iyang i-welcome. Kay ang tanang buhat ko para kang Kristo. Mauni ako ang idasig ninyo. Ayaw tuguti nga mas nakatuna nimo ang pagpanaot, ang pagpanglibak. Stop na. Ayaw ipariha ang imong kinabuhi karon sa kinabuhi ug sitwasyon nimo kaniadto, kay wa ka ana i-bless ni Lord. Di ka i-bless ana ni Lord. Kung dunay mga tao nga maglutos nimo, dunay mga tao nga murag maayo sila, gipakita nilang maayo sila,
kay nimo pasagdahi sila, ayaw sila tagda. Mo nang yung kung buhatan kag dautan, ayaw paminawa. Kay dili na sila maoy mo bless nimo. Ipadayon ang pagkinabuhi sa pulong nga nas Biblia. Di man kinsa ang i-bless sa Ginoo? Dili tao nga sigig reklamo, dili tao nga sigig panaway, sigig husga, apan walay gibuhat para ni Lord. Kung dili ang mga tao ang i-bless sa Ginoo, katong mga tao nga nagpadayon bisan kung gisaway. Mga tao nga nag-alagad bisan kung gikapoy. Mga tao nga nagbuhat bisan walay nagdaig kaniya. Mga tao nga nagtuo bisan naghilak. Nagpaubos apan nagpabiling matinud-anon sa Ginoo. Sa mga pulong tanan makadiyos no, likay ang garbo og tanang dautan, kay ang paglikay maoy hinigiba. Lakang sa kadaogan, kuyog kang Kristo, padayong matinod-anon sa iyang pulo. Nakoy gigama nga kanta mga kaigsunan, ako raning maglisod ko og kanang dili man gud kaayo ko master sa kana bitang mixing. Dili kay ko master sa mixing. Muna nga ako ang pangayo ni Lord nga kuan lang pailo ra gyud kay kana bitaw mag-mixing ko sa mga sonata, skang lisura gyud para nako. Pero mo lagi na nga kinahanglan og sakripisyo, kinahanglan mag-antos. Kay maumang yun na atong papel kay human likod luyo sa mga pag-antos. I-bless ka ni Lord. Ganghaan sa kalangitan, ako iyang i-welcome, kay ang tanang buhat ko para kang Kristo. Kung daoton ka, ayaw paminawa. Mayong nga pakig-uban ni Lia Jintahan Langit, Pastor Adila Fat Barsamira, Pastor mayong gabi Sister Waning Dignos, wow, kanay sa kanta. Mayong gabi ninyo diha sis. Og akong gidasig yun ang tanano nga nakig-uban karon nga inyo ning i-share ang ato ang programa, ang ato ang pulong nga gihisgutan karon, mensahe sa Ginoo. Si Mariluna Sigira, Filipos 2:3, paubos sinuon kamo isipa kanunay nga ang uban mas maayo kaninyo. Isipa kanang word, isipa nga ang uban mas maayo kay kaninyo para dili nimo i-contest ang imuhang kaugalingon. Dawata nga, oy, maayo sila. Ayaw na pagtagad diha. Para matagad nimo ang buluhaton, ang trabaho nga gibiyal sa Ginoo, ayaw tagda. Ayaw ikuntis ang imong kaugalingon nga mas maayo ka kay nila. Kay wa ka na gi-bless ni Lord. Sa iyang pulo. Mayong gabi ni Anali Karina Limpahan Saigon, mayong gabi ninyo desi Sister Rose Ann Pisan, si Josepino Parahan, mayong gabi Sister Susana Pableo, mayong gabi si Pabzilon Garces, mayong gabi og sa imong asawa, sa imong pamilya, dalaygon ang Dios magpanalangin, no? Og si Glory Fortuna Donaire Philly Impes, mayong gabi, mayong pagpaminaw, mayong pakiguban og happy listener, no, sa ato mga kaigsuonan nga mga silent listener, sa mga followers, sa mga muripli, I declare blessing kanatong tanan. Kuyog kang Kristo. Mayong gabi ni Glory Fortuna, okay, ni Johnny Masones, from Imbatog, Baungon, Bukidnon, no? Sige. Si kisama na dire. Si Jilinia Malapad. Good evening, Pastor. Salamat nakasapon ko sa imong live.
Si Jenny Dam, maayong gabi sir. Pagka-tsada sa mensahe sa Ginoo. Oy, salamat kaayo po diha, ma'am, no? Tsada, asa man ni nga kanang pinulungan tsada. It's Jean Rizzo Mambong tinuod jud. Pastor Gregorio Kiring, maayong gabi inyo pastor, maayong gabi. Nanay Fee, maayong gabi Pastor Fee. Diha sa Lite, maayong gabi kaninyang tanan. Lakang sa kadaogan, kuyog kang Kristo. Padayong matinod anon sa iyang pulong. Ganghaan sa kalangitan, ako iyang i-welcome. Mayong gabi ni Giselle Ki Gorman. Mayong gabi pastor. Ngutan ako nimo, patinuod ba nga ang ginatuuhan sa mga saksi ni Jehovah nga maluwas daw? Dili na tinuod. Ilaha man ang tinuuhan, dili man na gikan sa balaan o gipasabot diha sa balaan kasulatan. Ilahan ng mga pag panabot, dili na mo gipasabot, dili na tinuod. Alang nila tinuod, pero alang sa Biblia di na tinuod. Kaya gipakita sa Biblia way makaihap sa mga tao nga balikan sa Ginoo. Si Rosan Pisan Gulo, pastor, pwede request awit makalangit. Pastor, pag Jesus pagkamaayo, murag wala na yung oras sis, no? Wala na yung oras kay hapit na last sis. Si Lumapay Janisa, maayong gabi pastor. Salamat sa Ginoo. Mamang gabi ninyo diha Sister Lumapay Janisa. Kumusta mo? Si Florita de Guzman, na ako'y ipapre. Sige, i-chat lang kung naamoy mga pre-request, mga pangutana. I-chat sa akong account Gideon Candelario o kaha ihatod sa mensahe sa ako ang number 0932-638-4134. Si Rosan Pisan Gulo, salamat kayo pastor. God bless, watching from Qatar. Si Nima P. Elianera, maayong gabi, bless jud ko sa pulong sa Dios nga imong giwali. Pastor, sige, i-share ninyo ha ang mensahe nga ini atong nadungog ato ang nadawat na angkon sa atong panag-uban. Dili na ko magdugay mga kaigsunan, kinahanglan na kong manamilit sa ato ang programa ato tas mga pag-ampo, ato ang pasalamatan ang Dios sa iyahang mga pulog, mga mensahe nga ato ang nasabtan na angkon, no? Sa ato ang panag-uban. Dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin o padayon nga nagdasig kanato sa pag-share niini ngadto sa uban. Mag-ampo ta. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, salamat sa imuhang mga pulong, salamat sa imong mga mensahe nga imo kaming gidasig gilig-on sa pagpadayon sa pagbuhat, dili sa pagpanalipod sa among kaugalingon. Kay damor namo nga paningkamutan ang pag-alagad kanimo, pagbuhat sa mga bulaton nga diin imong isalig kanamo. Ikaw ang manalipod namo, ikaw ang magpauswag, ikaw magpanalangin namo. Salamat o Dios sa imuhang pagpanalangin na usab sa amo na usab nga tagsa-tagsa namo kapinoy-anan o kinabuhi. Salamat Ginoo bisan pa sa amo ang pagpamahulay, pagpangatulog, ikaw Dios magauban, magaproteksyon. Among isalig itugyan diha kanimo among kinabuhi amahan. Salamat Ginoo sa imong pag-supply sa tanan ako mga kaigsuonan. Imo silang gisuplayan sa pagkaon, bisti, tubig, unsay ilang gikinahanglan padayon nimo silang giatiman. Dalaygon ka nga Dios nga padayon magahikap kanila aron sila naay kadasig sa pag-alagad kanimo hangtod sa imong pagbalik. I declare blessing Jesus name. Amen og amen. Goodbye na good night na sa ato nga programa uban sa ato ang mga pinalanggang mga listeners sa 101.3 Shine FM. Kini inyong igsoon Pastor Gideon, moingon na sa ato nga programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. Og maayong gabi sa mga Dinoyo family, si Gao Jewel og si Maring Cura og si Tio Jose, Tia Rita, si Day Familia dihan og si si Brother Jose og si Brother Jose, si Brother Moses og siyempre si Brother si Brother
Julius, no? Brother Julius, maayong gabi sa tanan nga nagpaminaw sa atong FM station o sa tanan mo replay, I declare blessing o inyong igsoon, Pastor Gideon, moingon ang pulong sa Dios atong ginabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. Good night and God bless. Pagdaing nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalay mga pagdaing mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan,